Ang barangay Budlaan sa Bukirang dapit sa Cebu City, usa sa mga gidayo sa mga turista gumikan usab sa katahom sa ilahang natural resources, lakip na ang mga busay o waterfalls. Diin duha ka mga waterfalls ang anaa sa ilahang barangay. Apan gustong maprotehian mismo sa barangay ang ilahang tinubdan ug ang mga turista. Busa doon na sila mga gipanghimo ng mga lakang mahitungod dini. Lakip na ang pag-regulate sa mga kalihukan, sa mga turist nga mabisita sa ilahang dapit sa pakigalayon usab sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office. Identify ang barangay Budlaan kay naadiri ang katong labing taas na falls, no, katong tinisig gumang, and then nag-set aside ta og at least 60 ka posting adunay marking para gud na guide ang ganahan musaka sa mga waterfalls kana mag-trekking. So ang kwani ang circuit ni sa Budlaan, Siraw and Malubog. So pasiuna pa lang ni, but ang labing importante gawas nga unveil ta sa marketing para at least na guide ang gihimo. Magpasalamat kita sa Barangay Budlaan, no, nga take of initiative of regulating yun sila yung first barangay nga come up yun o an ordinance na public hearing yun sa gym para yun nga we can, at least we can start, no, ma-regulate na yun siya. Di na yun magpataka o laag ang osuroy sa mga restricted na area sa ilang within silang barangay. Open ba sa public niya before niya? Oh, open siya niya si Kinsalay Musod. Okay. Natay the usual nga trail, pero ang uban yun adventurous kayo, mungkimog yung ilang kaugalingon nga trail. So this time, nag-establish ang Cebu City Tourism Commission o ang Disaster Office o sa Budlaan o sa Department of Tourism. This is a kanang o sa atong Cebu Outdoor Enthusiast, no? Dako sa kanyang salagtaban. Kay kani mga Cebu Outdoor Enthusiast, ni appeal mas yan na i-formulate kaning atong gihimo karon nga soon to be an ordinance, no, sa Budlaan, no. Gawa sa Budlaan mo adto ni sa ubang barangays nga duna say daghang kay kasuruyan para isundon sa dong sa gihimo sa ilaha diri sa barangay Budlaan. Pila ka ba falls gud sa Budlaan dito? Duha de, Kabang and Tilisiguang. Part of our mitigation and helping also the environment kay gawas nga nag-start ta this year og identifying mga barangay based responders na to. Ato sa silang gihangyo through si Sendro nga ma-deputize sila as CSET, no, like they can implement also environmental laws dire kay kabaw mata ang mga trail hikers taka sa glabay sa ilang mga basura ba. So this is la pumusuroy sila din nanatay mga regulation nga gihimo, no. Okay. Before sa wala pa ni ang launching kay naugid sila ilagbook nga pirmahan sa balay sa ako ang secretary para mahibaw-an kung kinsa ang nanulod diha sa falls. Kay sa una kanang naay mga disgrasya mahibaw-an ay namo kun kinsa tong mga tawhana. Kay nakalagbook man ang ilahang name. Mm-hmm. Aside sa paglagbook man sa ala nang katumpag. Katong pagsulod nila kun manguta naman sila kun kinsa maka-guide kay wa sila kadumdum, so naay mo guide dire nga mo volunteer pero ilang tagaan sad og pahalipay. Mm-hmm. Pero dili gud siya proper. So mauna naningkamot mi nga maka launch mi sa amo ang kuan Kabang Falls og Tinisig Uwang para ma formal na gid ang amo ang tourism diri sa Budlaan. So mo ni ta ang official launching. Oh, kanini ang aron adlaw mo ni official launching karon. Like pili kabukinuhang mga guide or unsa pa mga gihimo ninyo para gid na ma-formalize di bitaw ang kanibo tong kay. Karon ang amo ang kuan automatic man to ang ako ang mga responders ya na ay mga kato mga tour guide sa una nga volunteer lang, so 20 kapi ni sila ang amo ang karong mga tour guide nga na seminar gyud nya kato sa na seminar sad sila sa CSET kay labi na gid sa atong environment kay nakita na mo nga pataka lang gid sila og labay sa basura. Okay, pila mo average sa pila ka mga tourist? Before? Mm-hmm. Yeah. Mga depende man sir sa kuan sir sa mo ari. Mm-hmm. So kung estimate na to. Mga estimate mga 5 a day. Oh, 5 a day.
tub sa makaari kay murag manabi naman na sila nga nindot day ang budlaan. So mo na mga katong pag MSCQ di gagi sila mapugngan ma ang mga tawo nga moadto gyud. So para sa mga bisita niya sa mga sa budlaan tourism, so manghinaot ko nga malingaw mo sa amo ang tourism. O niya, dili na sad mo mabalaka kay amo na gyud ma-regulate ang among mga policy. Welcome to Budlaan Trekking Adventure. I would like to invite you all to please come and visit an experience adventure right here in Budlaan, Cebu City. Dira safety ra ba ini gabi? Safety ra sir. Okay. So nara kay mo, makita no? Nga mga dalan sa kilid, mga balay. Safety ra ang dalan mo. Kwanza sir, easy trail. Okay. Sudat sa Cebu. Niya makakita sila nga naata. Yes, we have waterfalls din sa within Cebu City. Mm-hmm. Yeah. You should try it. By the way, kamo kuha mo kas kwan, you should try it. Believe me, it's really nice. Tourism office and the commission. Oh, invite sir ato ang mga. Yes, oh, akong giimbita, akong ihauhag. Dili lang mga taga siyudad sa Cebu, no. Katong mga nas katong kasilinganan nga munisipyo, siyudad ug kanang even sa other regions, visit Cebu City. Daghan kay tag makit-an din, daghan kay kanang nindot kay tan-awo nun din sa ug bisitahon nun din sa siyudad sa Cebu, especially in terms of kanang ecotourism. Thank you.